Praise the Lord. Salamat kayo sa Ginoo. Okay? Kaya, sinsya kayo mga igsoon nila, ha? Salamat kay Ginoo. Lamig ng magkakulang-kulang ng Quranan. Di ba? Lamig ng binaw ng magkakulang-kulang ng Quranan. Gano? Kaya makunahon kitang pulo kayo ta. Di ba? Ano yan ang mga murag puno yun? Salamat kay Ginoo. Sayo-sayo na mo, sunod adlaw. Sunod Domingo. Dala ng Quranan. Utang ngalan. Ha? Ngayon mo na ipagdala ko mong Quranan. Ibalik ko na mong dala ni Nicole. Pinili yung igsoon, ano yung sakripisyo mapagsimba. Kumusta na mo? Maswagod! Salamat sa Ginoo. Palagpagan ito po sa Diyos. Hallelujah. Ano na yung pagkanting-utang ng kaigsoon? Hallelujah. Atong kinabuhin, kinahanglan tabang sa Diyos. Kinahanglan tabang sa Ginoo. Okay, salamat kaayos Ginoo. Kumusta na to ang kinabuhi New Year? Mauswagon ihapon, no? Sa ngalan yun sa Ginoo, mga kaigsuonan, kini nga itong kinabuhi, musugot sa dili, mao man ni ang tinuod yun nga paglantaw sa Ginoo, mahimot ang mauswagon, niya mahimot ang malipayon, magsamot yun ang magdikitay, no? Kay para mailhan yun ang daghan yun ta, no? Kay itong mga adlaw nga wa yung lingkuranan, una-una ako rapture na yun siguro na wa na may tao. Kanya wa ko maanan tungod kay ang akong naandan kanang puno ta. Puno. Kanya magsige kog hulat sa wa, mas maayo ng naata karon madasigon gihapon bisag puno ta. Ayaw kog mahay. Kay kanang pagmahay, kanang pagunahuna din na tanawan ng way lingkuranan. Daotang spirito na review ka. Ikalipay nga wa kay lingkuranan o ikalipay nga niya ka. Kay kining dapita dapit sa pagsimba sa Ginoo. Alang sa mga nagbisita na to karon, welcome mo mga igsoon. Welcome mo sa Ginoo. Niya ikalipay sa Dios nga makit-an ning tao mga kaigsuonan nga buutan bitaw. Kining naagyoy unsa man makita ning buotan bitong tao, makita ning pili magyud kag buotan tao kana magyud imong pagkukusot sa imong bata, kana magyud buotan. Ha? Magpili mo dili buotan tao inyong pagkukusot sa inyong anak? Dili no. Kana gyud buotan. Mao na makita na to karon dinhi. Kanang mga mukugos anak ditsi, mga buotan na. Amen ba? Yes. Salamat sige. Welcome igsoon. Welcome. Tinuod dito na. Ako'y na anak, panalitan, magapanganak pag yun eh. Kanang buutan yun kayo. Buutan. Wapo. Anak. Wapa. Anak. Dayon, tanaw-tanaw po ni mo nga, hilig o hatag. Tanaw-tanawon sa nimo daan. Diba? Kinabi mga naadin na ikaroon, wakabalo silang mga maninay o maninoy. Kinsa kay ay mga tao din nga kaila. Kaila. Si MJ kaila gyud siya mga maninoy. Kada kita nila binisag maninay, sinan siya dai nikita nila binisag maninay. Sa dong pag dong. Kabalo naman kung sa sunod ana bitong maninay ug maninoy tawag. Kabalo na sila kung sa sunod. No? Kabalo na. So murag naana ba sa jin na siguro sa tao yun? Nasa ugat bang naglatay, human anang pangayuan ka, mamaninoy ka, obligado yun ka, na kada December na 150 or 200. May rate ba? Diba? So kining mga na din ng maninoy ron. Kada December, 200. Ito. Okay, salamat kayo sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hallelujah. So nining ang kabuntagon mga kaigsonan, tuguti ko nga makahulam sa imong idulungog. Mao man ni ang mahinungdanon kaayo karon nga makadungog tagpulong sa Dios. Diay alang sa mga nagmasub-anon, ako mingon kaninyo, Dios mo mulik-on ninyo. Mulik-on dayon ganang
Mupurso pag yun. Kana bang mulahutay pag yun. Kana bitang maningkamot pag yun, pagpangalagad nito sa Ginoo. Kaya wag man lagi ta kabalos itong kinabuhi. Diba? Wala ta kabalos itong kinabuhi kano sa butak kuhaon. So, mas maayo itong maningkamot yun, aron matog kita sa dapit nga langit. Okay. So, nalanginan mo sa Ginoo, inyong pamilya ni unon. Dayon tagbuon po sa Ginoo ang mga panginahanglan. Okay, importante na oy, pinanaan sa kasubanan, importante nga naay Dios nga motapang. Naay mo hupay ba? Naay mo hupay. So dili ta maglangay, manindog ta igsuon atong ablihon ang atong balang kasulatan diha sa Timothy o ikaduhang Timoteo 4:2. Ikaduhang Timothy o Timoteo 4:2. Ang ingon ang pulong sa Ginoo dinhi, ingon siya, pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayod. Daniha, badlunga, dasiga, o tudloe, uban sa pailog ang mga tao. Mag-amputan ni ini. Amahan namo kalangit nun, salamat kaayo. Salamat ining higayon. Ganyan kami makadungog na po sa imong pulong karon. Dihogi kining imong pulong, nga doon na niluna o tipiganan sa among kinabuhi. Adunay mga pipila karon dinhi nga minganhi Ginoo kay gusto gyud nga makadungog. Adunay mga tao karon nga niya sulod ini nga dapit nga gusto gyud nga maminaw sa imong pulong. Unya kining imong pulong karon mahimo kining tambag, unya mahimo kining mo correct sa among kinabuhi. Ug amo kang giday karon, nya amo kang giilang nga niya gyud ka nagapanglihok. Uban sa mga bata, mga batanon, mga kababayenan o kalalakinan naa ka karon. Kini imong alagad imong gamiton karon Ginoong Dios. Dihoge sa doble nga dihog sa imong gahom. Nga di ko manultis kung kaugalingon lamang kundi gikan sa imong mando. Unya samtang ko manulti, adunay milagro nga magagawas niini. Adunay kausaban nga magagawas niini nining baba sa imong alagad. Salamat Ginoong Dios, ang tanan karon mudawat unya malipay ang imong pangalan matuboy kanunay in Jesus name. Amen. Okay. Ako na yung giuluhan mga kaigsuonan of correction, pagbadlong. Okay? Importante kaayo ning mudawat ang mga correction sa kinabuhi. No? Nya mudawat gyud ang mga tambag. Kay kining correction tambag ni ilabi na gyud sa ato ang pulong nga atong gibasa karon. Gisulat ni para makakat-on gayud kita. No? Alang sa nagdalang Bible din ha, kana dunay katuyuan. Kanang nagdalang ng Bible para masinati nimo. Akong ibalikon mga kaigsuonan, ang Biblia usa ni kapundasyon sa atong kinabuhi kay pulong ni Ginoo. Nya dili ni ordinaryo lamang nga mingon ka karon, a Bible ra man ni. Sinulat ra man ni tao. Sayran kanako igsuon nindot paminaw ng sinulat og tao. Diba? Kung love letter magaling sulaton og iro mo ipadala diha nimo pagkangil-aran. Diba? Pagka nang imong uyab pagpadalang sulat kani ato labi na katong bungot nga papel, linen paper, isulod ibutan nimong pitaka, inig-apply imong pitaka pagkahumutan. Oh, balik-balikon pag yung basa. Balik-balikon basa. Adto gyud sa mga linya nga lami kayo nga linya. Gigugma tika kalugura taka. Oh, di ba? Na may wika ng pag-ibig. Ha? Gigugma. Oh. Wa kadungog. No, wa kadungog tong nga na-version ba gihigugma tikag pag-ayo. O niya bugawas ra ba ng puntuha? Bisan og way linen paper. Basta kay na ituba. Gawas na diha. Pag magkainom-inom ng tuba, bisan ka ng laki nga tapad, halos mahalok na. Higugma gigunin mo. Nabahay na ng tapad. Oh, may nana bitaw. Di na nimo mabantayan nga laki na ito kauban nimo. Mura na lang naong pudog bayi. Oh, tungod sa tuba.
Pero igsoon, niining kabuntagon ang Biblia nagsulti karon nga ningingon din hay mga kaigsonan sumala sa atong gibasa pagkugi kanunay. No? Unya kini usa ka tambag ug usa ka correction sa kinabuhi sa Kristohanon. Nya kinsa man diay ang gisultihan niini kadtong mga tao nga nakasugod na gayon diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Unya usa na kadiana nga bahin, usa na kadiana karon nga ginasultihan dinhi. Balik ko na kog basa aron aduna gyud tay makatunan. Sangko niya si Ditos 15. Akong sulti, akong basahon. Sorry. Sangko ni unya akong tanaw lang. Taman ko mahuman ani. Siya pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayud. Kanang gayud nga gimensyon din ha, ginatulod yun ang tao. Ginapursog yun, ginapugos yun ang tao nga kinahanglan nga maog yun ni ang iyang buhaton. Dili lang literal nga magwali yun ka ngadtos mga bus. Gawas ni Pastor Isto kay nagwali ni Sir Radio. Dili lang ingon anak. Nga sa atong lifestyle, sa atong kinabuhi, nga bisan wa ka nagwali personally sa Biblia, sa pulong sa Ginoo, pero ang imong kinabuhi daw nakawali na. Atong kinabuhi ba, doon na living testimony. Ang atong kinabuhi daan, doon na mura na nagwali. Bisan wa pa kay gisulti, doon na nakita nila nga mausap ning tawhana, pinaagi sa imong kinabuhi kanuman kay maayo og buotan. Pagkugi kanunay sa pagwali. Kanang wali nga version din na mga kaigsonan, pwede nato na ibutang sa literal na paagi nga magdala gyud kag Biblia, magdala kag pulong sa Ginoo, adto ka sa public market, magwali ka dito mga igsoon. Dili lang kay panahon sa pagwali nga to sa rally. Abi nagrally ito sa Manila, nagwali po siya, nagrally siya, nagwali po itong sa. Dili lang na siya mao, kundili pagwali kanang atong kaugalingon, atong kinabuhi, wali na ni daan. Being a Christian, ingon nga usa ka Kristohanon, dapat buotan tandaan, makita ta ngadto sa komunidad, makita ta buotan kaayo ka, ikaw ay lahi nila. Amen. So correction man ni, pagbadlong man ni siya, so meaning usa ni sa mga butang karon nga ato ning dad-on ngadto sa tong kaugalingon nga kinabuhi. Usa man day nang pulong kugi. Usa man day nang pulong kugi mga kaigsonan. Kanang kogi ba nga pulong, magtinapulan, dili biya. Kanang kogi biya nga pinulungan mag-igsoon, ikaw din pinakabuutan. Bisang pagmaya nagtanaw ni mo nina, di ba? At ato si Fredo Bunalis atong panadayon kay kogi kay ito. Bisang pagmaya maglantaw to. Yun na yun, kanang tabian kay panday, di na nato papandayon, kitabi kay nagkan kay istorya. Dugay mahumang sukot. Malintan na ba? Kaya sukot din gatabi. Kung saan man tuon to? Dugay. So, adlaw, saan ka tayo sa mataon? Dami na. So, kanang tao nga kugi, bisan pagway naglantaw. Pero dili ka ni kugi, magsigig lingi-lingi. Ay, galantaw na ni. Naay galantaw. Kusog naman ang pala po. Basta kay na ay mga labi na atong mga pangipangriban. Kusog ay mo handos ang palay. Hinay-hinay lang. Bon, di masama daan na. Oo. Kusog ay mo pala ng uban. Dili magpadoog. Di ba pa? Naon na ng ako'y nahadlong ay. Kanang humabaw nga bato, balas. Basta ni maglantaw. Ayun, naglog-log niya. Kailangan ngayon na. Anak. Lisod ay. Pero umuna-muna na.
Pero katong yun ng kugi nga tao, lugi ko kay nahilay na pa. Naapoy kugi nga, pinti manulti. Way trabaho, sulti rin agad. Pero di na maong kugiha. Kining kugiha na gisulti ko, kanunay yun. Dili kay naay naglantaw, way naglantaw. Kanunay man. So bisan pa na naglantaw, wala, kugi yun kanunay. Amen? So bisan pa na si pastor, ay sa kong tagayiki. Na si pastor. Saan? Drone si pastor? Ginoo ito kadluka nun. Amin ba? Kaya sa iya, lingi-lingi ko kami Kristohanon. Kung saan mo? Ha? Dapat ato mo naon-naon, kining kinabuhi igsoon. Kasara ni, tanawa ragon, magmahay ka sunod adlaw. Pagkasunod adlaw, hindi nakaduol-duolon, kaya nga naman, ay, makatakod na na. Dis aman sa maayo paglawas, wa man magkugi. Kanang kugi din ha, magbinuotan ta ngadtos Ginoo igsoon. Amen! Woo! Kay naay tambag igsoon nga dili makaayo, ayaw gyud sunda. Pero nga ang tambag gani nga makaayo para nimo, sunda gyud kay kana siya sakto. Labi na naay pulong sa Ginoo. Amen ba? Ay kung sa dinay pagkugi kanunay. Kanuman, correction eh. Na imong tapat karon, imong tanawon. Aon nimo nang imong tapat. O angayan ba nimong sultihan pagkugi kanunay? O, igna lang imong tapat pagkugi kanunay. Makapalo. Kugi, usa ni siya sa mga person sa Biblia nga pagkabuutan, pagkabalaan, pagkamatarong, pagka-justnan, pagka-holiness, pagka-righteous. Ang kugi, soon, mauna siya. Diyos nun nga pagkugi. Dili nang sigig tanom, way simba-simba. Ha? Sigig tanom, way simba-simba. Sigig panginahas, way simba-simba. Di na way kugi. Dapat balance. Kung naakay gitrabaho sa kalibutan, dapat kabalot ang musimba. Musimba kas Ginoo. Kay kining pulong pagkugi kanunay sa pagwali, maunang musimba ta. Kay kanang wali, ang atong kinabuhi, atong giwali ngadto sa uban. Ang atong mga silingan, makadungog sila nga nisimba ka, buutan ka, dili ka masukanon, dili ka himalikas, dili ka strikto, di ka manulong, ang imong kinabuhi giwali na daan. Dili ka marites. Dili ka karen di ay. Oh, manulong itong karen, no? Oh, sulungon di ay. Okay. Pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon, kayo. Ingon sa daniha. Kana lisod. Lisod kayo ni. Di ba? Kanang mananay kag tao, lisod kayo na. Pero kung sa may buhato ni mo, kugi lang. Kugi lang. Ang atong kinabuhi lang atong pasultihon. Ang atong kaugalingon lang atong pasultihon. Dili na nang mananita nila. Dadon na ito sa tuloy niyon. Puno na ganita din eh. Dadon na nato katos Ginoo. Unya, pag ma-extension na ni, alaman na ni natagdaghan. Kaya muna po naman eh. No, muna po na ni. No. Sa to, sa buhaton. Daniha, badlunga. Badlungon di ay. Kinsa may authorized nga mabadlong? Kinsa may authorized nga mabadlong sa tao? Di, mutana ko ninyo ba? Kinsay authorized nga mabadlong sa tao? Kau rin. Okay. Ha? Yung mga pastor ha? Dire. Kinsa may authorized nga mabadlong sa tao? Kinsa mo gano'n Sa to ka rin. Sige. Ang tarong nga lagan sa Ginoo doon ay authorized. Okay. Kamu din eh. Alagan sa Ginoo. Ha? Alagan. Pare-pare. Isundong mo natin sa Ginoo. Kaniya, Kaniya sa Ginoo.
Buutan. Sa. Kanang buutan. Kanang buutan. Oh. Sakto na yung tubag. Sakto na yung tubag. Ang authorized yun nga mabadlong sa taong Diyos ra. Kaya kita, badlong nga gani ko ninyo. Di ba, kitaan po muna ko sa inyo sayo. Di ba, kusong balik na yun ng tao. Kita na yung akikaw. Di ba? Wala yun tayo katungod. Wala tayo katungod. Si pastor, mabadlong nimo, mimo pa ka, akikaw pastor. Ha? Ano po to? Mga tinuod mo, ginirili ng tao. Makakita na yung tagpasahanan sa mubadlong na to. Makakita na yung tagsayot na to niya. Pero ang Diyos di ay mao'y naay katungod. Nga naman, nisulti ang Biblia, ang pulong sa Ginoo, ingon sa badlong nga. O ang tao mabasa lamang pulong sa Ginoo, mabadlong siya oy. Mabadlong na yung tao. Pag naay mabasa ng Biblia, mumutuon ng pulong sa Ginoo, mabadlong siya. Pero maminaw lang ka, tama na paminaw, di ka mabasa pulong sa Ginoo, di ka mabadlong. Nga naman, ang imong makitaan kanang imong tapad na apoy sa iyo. Kanang imong tapad, mingon pagka, kini, sayo ka ni, tumiyagi, ngawat ni, ngawat ni itlog. Katong, nangaki pag yung panahon, mao'y hinupluman. Dili malintad. Basta kayo badlong-badlong ta. Pero sakto gihapon ang inyo ha. Ang pastor, gitagaan ni siya katungod, otoridad sa Ginoo. Asa man ta magpaampo dahil natay sakit, natay problema, natay mga balatian. Di ba mingutan, ang puwi ko pastor. Di ba? Ato kita sa lagad sa Ginoo. Isor po nung ato ka, dito biya may pastor, tumananamba. Sa ipo may po paminawon ni insulto biya po nato. Sige big ampo niya sila, sige po ampo atos kalibutan. Ito sila panguha atong sulo. Kuha sila mga tambal atong sulo. Ya kami namin ang dalan nga agi-agi. Insulto biya na namo po, di ba? So, pag naatay problema, natay mga balatian, ato ta pastor. Paampo ta pastor. Sa ato pa, pag usapitan gani ka sa pastor, meaning willing sab kang magpabadlong. Magpatudlo, magpakorek. Amen? Amin pa igsoon. Ayaw po na nga, sa mga pastor, ipadlong ko na imo. Imo ba na yung kwarta gipalit din eh. Diba? Pero, sabton gini mo kayo, nga ang Kristohanon, ang kinabuhi ng Diyos nun, nagkinabuhi siya, basig yun sa Ginoo nga paagi. Kanya si pastor kay nagkinabuhi man diha sa simbahan, nagkinabuhi man sa Diyos ng paagi, so ato ta mo sabmitan. Dunay katungod gihapon ang alagad sa Ginoo. Dunay katungod. Pero proper lagi. Proper gihapon nga pagpadlong. Dili lagi badlongon nimo siya. Hoy, slide yung gagi ka mo usap na. Nabase no niya sunod na, backslide lagi na tinuod kay ikaw na pastor ng ingon. Di ba? O mahitabo ra man gyud. Pero mo nang dili lagi patakag sulti pod. Okay, badlongon. Dasiga. Naa di ay magkuyog diha ang danihon, dayon badlongon, dayon dasiga. Dasigon. Kay gano man, kay mauni siya mga pamaagi og tudloi uban sa pailo. Ang asawa mamanay kanang asawa bitaw nato, mao yun ay mapailobon kanunay. Lagi kanang asawa. Nabisa pag masipyat ang bana, ang asawa mapailobon kanunay. Tinuod bitaw na. Pailobon kay asawa yun. Nya isa pang masuko ang bana, ang asawa mo pailob rin yun. Ay yung sukol-sukol. Lagi. Ay yung sukol-sukol. Basta kami na gani mo atake. Ay yung sukol-sukol. Kaya wala ka magyapon mo. Magyapon may daganan yun. Daganan. Wala magyapon. Sukol-sukol ka. Taban ka sa bakwa. Diba? Hilong-hilong lang ka. Hilong lang. Pagpahilom na po niya, diha po ka. Kumbati na po. Yaw na po taman-taman. Palos na yun. Okay, wala naman to. Di naman itong sapo. Tudloi! Uban ang pagpahilom. Di ay, dili lamang ang imong banaw kasawa. Kundili, alang sa mga tao. Wala siya. Correction. Kung ang tao sa niya nga maminaw ni ini, kay mo man ang standard yun, no?
standard ning pulong sa Ginoo nga atong buhaton, standard siya ngadto gisulti sa Tito 2:13 ngadto 15. Ang standard nga buhaton, ang pulong sa Ginoo usa ka standard. Usa may pulong standard gani? Basihanan. No? Kana bang sa laing terminong standard eh. Mutaan na ko kay aron basin o basihanan ra ning ako ang yun una dire. Kamo dire usa ka ng standard. Tagay ko na ko ninyo line. Pastor, unsay standard pastor? Sa idea. Tana ba dire sa standard? Ha? Ha? Sa standard. Level requirements, regular, basihanan, original. Sabay laing version sa standard. Ang pulong sa Ginoo, ang pulong sa Dios usa kini ka standard, basihanan. Sa English pa, Word of God is our standard. Ang pulong sa Ginoo maoy usa ka pattern. Sabi kini tagay ko yung idea. Sugdanan. Usa ka sugdanan, pwede po. Pwede mo siya. No, basta kay kung naagoy pulong sa Ginoo nimo, ang imong kinabuhi mubasi gyud din na. Kalabang mo libil gyud ka sa standard sa Dios. Mo adto gyud ka mo connect ngadto gyud sa standard gyud sa pulong sa Ginoo. Tanaw na to. Basihanan lagi. Basihanan lagi. Sugdanan or basihanan. Ay, sample. Ang presyo mao gyud ni ang standard ng mga presyo. Oh, kana ba? Diha ra gyud mi dili na gyud mi ang kilos baboy. Dili na mahangyo. Oh, standard bas kilo. No, so standard kilo nimo. 180. Oh, fixed price. So standard ni ini fixed na gyud ang maong pulong sa dili ba pwede nga imo inon okay ra napay time. Napakoy time nga mag-usap, napakoy time nga magpakasala. Di ba? May mga tao yun na, napay time. Kan sa taron, ligaw-ligaw sa taron, ayaw! Ang standard sa Ginoo nga gusto niya nga mahimo tang balaan. Gusto niya nga mahimo kang sakto gyud ngadto tinalawas Ginoo. Tito 2:13 ngadto 15. Palihog ko basa ninyo be. Okay. Itugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa pagluwas kanato gikan sa tanang pagkalimutan o paghimo kanato kaputring katawhan nga iyaha ra gayon. Katawhan nga matinud-anon sa pagbuhat o maayo. Matinud-anon pagbuhat o maayo. 15. Itudlok kining mga butanga o gamita ang tanan mong otoridad sa pagdasig sa pagbadlong kanila. Ayaw itugot nga tamayon ka ni bisan kinsa. Okay, ang standard mga kaigsuonan nga dimension din sa Biblia nga kinahanglan mahimot ang matinud-anon sa pagbuhat o maayo. Ang Biblia nagsulti nga kinahanglan nga ang pulong sa Ginoo mao gyud ni ang standard, mao ni ang atong basihanan sa atong kinabuhi. Unsaon nato pagsulod ngadto sa kingharian sa langit, kinahanglan maghimo kitag maayo o buotan nga kinabuhi. Kinabuhi tang buotan. Atong nilabay nga mga adlaw, misulti ko mga kaigsonan nga ang kinabuhi sa tao human ang giluwas. Pero gisulti sa Biblia, mabugnaw ang gugma sa daghan, apan ang mulahotay mauray mamaluwas. Giluwas kas Ginoo, gipakamatyan atas Ginoo, wala na nagpasabot nga dili na ka mosimba. Dili na ta magbuhat og maayo. Nga naman, human na magkugiluwas, pastor. Na ang mga tao gani nga nagpakasala, mag-inom sila, magabig sila, magdaghan nilang asawa. Nga naman, dili na balihon daw sa Ginoo, dili na tinuod. Ang kinabuhi na to kinahanglan magbuhat ag maayo. Mao
maayo para sa Ginoo, sigurado gyud nga ang imong kinabuhi angayan at tubangan sa Ginoo. Okay, ang Dios mga kaigsunan ni Badlong siya oy. Girebuke ni Jesus. Girebuke sa Ginoo ang iyang tinuod. Ayaw mga anak ba? Katong iyang disciple, katong 11, usa na to si Judas ato. Ang 11 iyang girebuke kay gingon sila gingon mas Pedro, open minded pa. Naman tas Pedro. Agi na si Manako Ginoo, may tabo ng mas tamason ka hambugero kayo. Pero pag-abot sa time igsoon, dinay. Pero ang tinuod di ay nga anak sa Ginoo, padlongon sa Dios. O magpabadlong sa. No? So, kinahanglan magpa-correct na sa Ginoo. Ingon ang Hebreanon kapitulo 12 bersikulo 5. Nya mo ni ang tuyo correction ha, badlong, pag-correct. Ang tuyo sa Ginoo mga kaigsunan nganong i-correct ang atong kinabuhi para mahimo kitang tinuod nga iyang anak. No? Kaya ani katapusan ng mga adlaw mga kaigsunan, wa man tay laing buhaton. Kana ra man yung pag-ilas Ginoo nga iya siya atong amahan. Dadtoon ta asa siya tuwa sa ta. Nya gusto mo anak, gusto mo ng kinabuhi nga atong langit, hamugaway nga kinabuhi. Kalibutan na kay muulan lang gamay, bagyo naman na yun. Diba? Karon nga panahon mga kaigsunan, lisod kayo. Signal, usap-usap. No? Signal, way klarong signal. Ngayon, sahay, hangin, ay bagyo, nanapoy COVID, ay lain na pong ngalan. Sa uban dito nga dapit sa Australia, ang ngalan dito silang COVID dito, Delta Cron. Oh, isagol na. Oh. Naapoy uban dito nga, Florona, nawara. Oh, lain-lain ang mga ngalan. Oh, dini, magama po kag virus dini. Ikaw po'y pangalan-ngalan. Hindi ko nang matrending sa Misamis Occidental. Oh, pataka-taka, wala na silang ngalan anak ko. Para lang kita mahadlok ba? Pero kanang tanan, ialaw na sa Dios. Gitugutan na sa Ginoo para kitang tanan madukol na ito sa tilan sa Ginoo. Pero di pag-yun. Di pag-yun mausap. Di pag-yun. Nakawala ko ito mga ito. Di pag-yun mausap. Diba? Ang uban karon mga kaigsunan, promote gihapon sa ilahang mga kinabuhi nga dili maayo. So para nako, lami ning ang correction sa Dios, no? Lami ning correction sa Ginoo kay mao man ni paagi. No mo ni mga pamaagi. Bagyo na ay mga COVID, kana siya mga correction sa Ginoo. Hebreanon 12:5. Nalimot pa kamo sa Makapadasig. kasi kung mga pulong na gisulti sa Dios kaninyo. Ingon nga iyang mga anak, anak isipan nga manungganon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo. O ayaw kaluya kung madungon kaniya. Oh, sa kuno, ang dimension sa Biblia mga kaigsunan, nalimot pa kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo, ingon nga iyang mga anak isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo og ayaw kaluya kon badlongon kaniya. Mahinungdanon, makalipay ka badlongon ka sa Ginoo, makalipay ka badlongon ka sa imong papa, dili diya. Bunalan ka, kaning asawa din, mamadlong sa bana, kining bana malipay ba din? Iliyoy, ayaw ng pagbuhay manok. Ayaw na. Kanang manok ni mo, may panang manok ni mo, gawin mong ipunan. Ayaw. Di pa kanang manok ni mong lantawan ko ng manok ni mo, luyas ng manok ko. Alay ka no? Yan kanang kanabuntang bitaw haploy. Naon pag-ugong pagtubig, sayo kayo buntag. Atos manok. Naon sa manok, no? Di ba? Yang asawa dito, kuligit ng lungag, ito pa'y gilabahal, nalantaw pag mubukal tong kaldero. Tanaw ito, bukal na. Ang bana nito, usar ka manok, kita mo tanaw mayo. Suko kay bana. Aw, asawa. Kanina lang yung manok. Bana po, di ko malipay, huwag kasabot sa asawa. Di ba? Pero salamat to sa Ginoo nga wala na din hiron. Wala na din eh. No? Wala na. Pag-iihaw na. Nabigyan mo sa tao na hilig kong manok. Ako hilig mo yung manok.
Hilig ko manok, pero dili na para tari. Hilig ko mo tan-tan manok, hilig ko mamuhi manok. Hilig ko ana. Oh, hilig ko ng manok, labi ng kilatan. Labi ka ng ilain dito nimo. Amin niyo itong Thanksgiving din, manok na nagilid. Wala namang makaon diya. Pag uli dito sudan. Kaon magkaumaon. Lagi, kailangan mo yung manok. Pero dili ng manok, ihimong presyos na mo kayo. Pagkamatay bitong manok na ko ni City Gabo, ingak sumigil ko, kilala ta itong Nixon. Action ko kilala tayo. Ning bati ko ito di katilaw ang lamig ng mga baka. Then why pa masimutan? Ibati ko itong time mga 3 weeks to siyang akong dala-dala mga kaigsunan. Tago lang ko ito sa kita, pag-abot rin mas lang. Ay problema. Huwag mo kabalo. Si pastor gi-COVID, yun ko nadungog na gi-COVID. Wala. Hindi pa po ito COVID yun. Kay COVID to, nag-uol lutos manok. Pero, kung disiplinahon na ita, badlumon na ita, usahin dita kadawat. Pero, matod pa din makapadasig. Nakalamihan mo, no? Makapadasig niya kung ang Diyos mo badlong nimo nga naman mailhan ka nga tinuod jud ka nga anak jud kas Ginoo. Amen ba? Di ba badlongon ba niya itong dili niya anak? Badlongon ba nito niya katong dili silingan na niya. Badlong-badlong ang silingan ni imong anak. Ako anak sa imong silingan, pamadlong diha. Bisa pagbatang gamay badlong nga. Dung, ayo na dung. Paingon ko, buot mga papati ka na ko. Huwag ka. Di ba? Gawasan ni mga tao ni isto. Mga bata-bata niya, tuko na niya. Muna ni politiko nga. Tinagahan ng bodyguard. Dili politiko ka ng bodyguard ka. Iso kayo Basta-basta na. Tapos ka nagpaglawas. Kaluha pa yun. Panguntan na, kung sa ngalan na. Di ba biwan o bito na? Lagi. Biwan na, si Benito. Lagi. Likon ka na Balik ko, badlong! Ang pabadlong igsoon, dili ni makaayo, dili ni makahatag o kaayuhan kung dili na ito ninawaton. Pero sa diha di ay nga mudawat ani makapanalangin. Sumala din sa gisulti mga kaigsonan sa Hebrewanon 12:10. Mao gyapon, Hebrewanon gyapon. Balik ko na ko. Kay nagrosaryo sila. Kay gidisiplina kita sa atong tawhanong amahan sulod sa mubong panahon lamang. Sumala sa ilang gihuna-huna nga angay buhaton. Atong ginikanan, gikan sa 1, kanang padulong mulakaw ng bata, dayon pag-abot og 3, 5, pagkabot og 6, dili na kay nato na mapiti, dili na kay nato mabunalan, giganahan naman tana kay mo sugo na, no? Mo tibad na, diba? Tubag na. Ana nang dapit mabunal-bunalan, no? Mga city ana. Pero kana siya mga idara, mga kaigsonan, mao po na pag-develop sa ilang kinabuhi. Nya dapat diha sila makakat-on o dan-on ginato sila ngadto sa simbahan. So kana nga pagdisiplina sa kinabuhi nga ani kalibutan na dapat ato ginabuhaton ngadto sa mga anak. Ayaw gyud pasinungti na pagkita ganin nimo nga maldita siya, bugoy siya, ayaw gyud siya ginanga bugoy ni bataan ni. Maglapay din bato. Okay, basin unya sa pila ka mga adlaw anak, maabot na sig dako-dako na kapitpit na nagdakong bato, nga murag kumkum, ikaw ni magsige tago-tago. Ayaw dong. Anak. So, dili na ka pwede nga mabadlong niya. Nga naman, wala siya na matuto. So, matod pa din gisulti sa Biblia nga pagdisiplina sa usa ka amahan, mubo lang ang panahon. Apan ang pagdisiplina sa Dios, apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa iyang
pagkabalaan. Oh, ang Dios di ay mo disiplina, mo badlong aron kita makaambit sa iyang pagkabalaan. Nganuman kay ang dapit nga langit papuy-an ni ngadto sa mga tawo balaan. Walay puguyon dito, walay basaguliro dito, walay kawatan dito, walay palahubog dito. Dili na pasudlo dito ay mugtuong nga. Ay naman si San Pedro dito, pwede ito masubornohan. Oh, kay sugarol ko to. Kay to manari ay good. Di ba? Pwede ra to tipan. Tips ra ka kay tipan na ni kay. Manugal naman po ni. Oh, diara ang imong abay oh. Kay kusog pa na mo abay ng sugarol. Oh, dili na tinuod na si San Pedro may kaapri dito. Ang Dios yun mismo mao'y magdala. Unya unsay yabi sa dapit nga langit katuan-tuan mao ang pagkabalaan. Nya usaon man nato pag kinabuhing balaan bi. Usaon man nato nga ma-apply kini pagkabalaan sa kinabuhi sa tao. Mahimot ang buotan dinhi. Mahimot ang dasig nga mga lagal sa Ginoo. No, dili kay paglingi lingi na po. Dili na yun kabalong mulantaw focus nga tos Ginoo. Paglingi, backslide. Pagkatanaw din na ay mga dayang-dayang dire, dayang-dayang po. Oh. Pag-abot dire, makarina po. Dili, focus yun nga tos Ginoo. Kaya nga naman, ang pagbalik sa Ginoo mga kaigsunan mo, balik lamang siya kung kitang tanan mahimong buutan. Oh, unya kay di man nato mahibaw ani kamatayon. Unya butaman ining mamatay ra maning taong palahubog, mamatay ra maning taong buguyon, butang dito, for to me to live is Christ and to die is gain. Ha? Di ba Pastor Rino no? Tanang tao mamatay, bisan pagbuguyon kay mamatay, butangan dito, alam ka nako ang pagkinabuhi kang Kristo nga bantayon mo ang pagdaog. Mas maayo po ng dili ulaw, butangan ta dito, kanang nagkinabuhi kang balaan. Amen ba? Amen. Ako po tayo, di ko tayo po musugot mamatay na uma. Oh. Dili pa tapat yun sa Ginoo. Kinahanglan, matrain daan ta karon, mabadlong daan ta karon, makorek daan atong kinabuhi. So nga itong ginikanan, gigamit ra na sila dili. Mupo ra ng panahon nilang ilaha dili. Forever nang dapit nga tuwan mga kaigsunan. Di naman ta mo balik. Human ani kinabuhing balaan, dili na ta mo balik. Mao ni tumong sa Ginoo mga kaigsunan, lukso-lukso pud, sayaw-sayaw pud. Di ba? Simba every Sunday, simba pud. Ayaw gyud mo absent. Ayaw gyud absent kay ang pagsimba mga kaigsunan, usa na ka values kinabuhi mga kaigsunan diha sa pagkabalaan. Oh, wa gyud mo labaw sa pagsimba. Walay mo labaw, walay kinason, walay sulunon, walay birthday, walay invitation nga labaw pa sa pagsimba. Di ba? Kay uban kayo di mo simba, di sila mo simba, pastor, kay mutanaw pa may lumbaog. Ito, lumbaog sa kayan. Pista manig pagadian di ay. Oh, dili mo labaw ang simba sa pista. O magpista to inyo dapit nga nagpista karon, simba gyud po. Oh, di ba? Simba gyud ta. Basta di sa mga simba kay busy kay pista mo sa mga pastor. Kay labo tanaw eh. Kay kana pista celebration na nila. Laha man na, lain nila tuwa. Di ba? Simbang tas Ginoo. Inana ha. Okay. Katapusan. Tapusan na siguro ko. Hebrewanon, morang gihapon nga libro diha sa 11. Versikulo 11. Tigingon. Ako ulit basa. Walay kastigo nga dili sakit. Tinuod dili. Tinuod. Sakit. Labi ng mangawat kag sinsilyo. Dayon idula ni mong takse. Ako anak sige. Bakos. Sige. Ni kuyog sinsilyo anak kay kanang mga slacks bitaw. Humok magkay na. Oh, kung alakansya na mo nga kahoy. Tama may alakansya nga kahoy ginamas mo papa. Akong likwatan, gawas na itong 5. 5 nga 2. 5 nga 2. 5 nga ito papel itong 5 sa una, no? Papel. Dili na 2 nga karabaw. Oh, 2 giring-giring ba?
Kering-kering kamot mo na? Ha? Dos na lubi. Lubi. Dayon. Ha? Piso tong karabaw, no? Ha? Piso, no? Piso karabaw? Oh. Piso nga karabaw o dos nga lubi. Giring-giring mo to. Ligwat na ko ato kay gawas man dayon gipulungan. Dagang kwarta tong amo. Ana ko tong among ano? Nani hapit. Dako. Di man nga nani ginamang ni Pastor Fredo. Wa may mulibgas raman. Gawas. Agoy, tingala man mo silingan nga. Dagang kwarta jong taksi man dito. Ning kulit unalan ko dayon. Unalan yun. Bawaan na yun. Gawa kagi kwarta si Jung yun. Ito kwarta. Unalan. Sakit kayo. Mabalik lagi hapon. Pero salamat ko sa kinuha ko mga anak ron. Hindi kayo mamuha yun. Lagi, salamat ko sa kinuha kayo. Akong mga anak. MJ, bisa pag naidagang kwarta nga. Dagang kwarta ko sa balay. Ang pinagpiso ba? Dili hilabdan itong piso. Mangita yung papel. Dagang ng piso. Dili ilatan itong piso. Dugay, di kayo ipuso na mo ng piso. Dugay kay madagan na itong papel. Pero ibigit silang hilabot. Salamat ko sa Ginoo. Kahit manghilabot, diha yung time na nanghilabot, mga kaisonan nga akong yun nauna sila ng hilabot. Pagka-abre yung itong among kahon, na naabre ba? Yan, napatoy manukan. Dagang kayong mga kwarta dito nga tag 1,000, iihap na ko kay kulang mo yun. Ikuhaan mo yun. Mura magkadaadlaw ba magkuha? Luhod, oy. Kastigo yun. Luhod o asin. Asin to, bigger? Asin. Luhod yun. Luhod. Pero dili din sila may nakuha. Ako po ningilap. Kaya di pa din sila may nakuha. So wala man may nakuha na. Kaya may bawang dito rin mo magkuha yun. Kaya magkuha yun, mamalit mo yun na o. Mga bagong sinina. Ano ba? Mag-order o online. O, pa yung online na ito, no? Wala pa. So, wala yun. Wala sila nakuha. Pero kastigo, balik ko, ang kastigo sakit. Sakit, oy! O sa may kastigo nga inyong ibaluan, be? Nga kanang sakit nga kastigo. Saman? Bakos. Nag-ikong spaghetti sa kita. Ayaw na nag-ikong spaghetti. Hindi naman ang mamatay naman ang tao, anak. Kana lang, sanga. Sanga lang, ha? Tukog. Kanang tukog, doon ay pinakasakit para sa bata. Sakit kayo na, oy. Kanang ikong spaghetti, ay wala na, lunos ka. Patay na ka na. Ayaw na lang po kastigo yung anak magaling isun. Patay na lang, oy. Saan mo na? Torture naman na. Kanang kastigo, mura na siya ba o pa hinumdom. Ang Diyos ba ni kastigo gipatay? Wala, oy. Ingon siya, dili makalipay. Sakit ang kastigo. Makahinumdom ra ka ba? Nga kini siya kastigo. Kanang nag-drive kang hubog. Dahil na-disgrasya ka. Nawala imong ngipon. Kana siya, kastigo na. Na ayaw nag-usap. Maghubog-hubog pa di ay. Inom ni ma. Kinira ba yung akong ngipon? Anto na ba yung pagkahubog na ako? Ano ba? Di na yung ka maghubog, di ba? Pagtanali mo si mong tuhod, daghan ng pangos, atong hubog ka. Mahubog pa dahil gihapon. Kastigo to. Ada lang pagiha. Di pastor, oy, tungod yun to itong iro. Dili, oy. Kastigo na. Wala na kabalo. Saba, pila yung mga kastigo nga paagi. Kastigo na siya. Pero, correction lang ba? Dili kastigo nga word nga. Kanabang grabe yun. Gipahinumduman lang ka. Gipahinumduman lang ta. Kato di ay naligid atong niaging Domingo dito sa San Vicente Baho. Kastigo na to. Kaya namin kamutusahin na gamito na to wordly. Ha? Iba? Ning kangkang ang kamutoy. Iring mo to, pastor. Iring mo to pa. Akong karoon lang. Dili, oy! Correction gihapon to!
nga mga panghitabo na to, dili gyud na basyanan din na. Katobe, o katong tapad kuyog na ko be, o gikorek pa mis Ginoo, may gani itong angkas ako. Katong ni Ot, mas dudo dire. Kita mo gini, do. Naamang ka diya. Kasulti mo gini. Ni umot ng among motor, ang lubi nga gikuhit, nung gatos mo po do, pagkuhit sa lubi, niingon ang nag-atang, stop sa, magkukita sa stop, ikuhit ng lubi, paghulo kay, break mo po kay lubi. Dito, magigpadulong silalong sa mong motor. Ritsong hulong ng motor. Niya kusog among dagat. May gani kay ang nag-drive, walay koreksyon nun ang Ginoo. Ang gaangkas na. Wala may maunsa. Oh, ikaduha na to siya. Ikaduha na to. Dito po sa Katipunan, o ng Tipulo, o gyapon kami gyapon duha. Rural. Igani ito kay koreksyon nga pamatalan ba? O mag-ilang ko nga kanang tanan, mga hilanat ko, kanang hilantan mo ka, kanang kung magsipon ka, naag kay hunaon ana nga, ay adto gyud nakainom kong bugnaw, ay adto gyud nakakaon ko ani, nganong nagsakit nga putod, ay adto ni, di ba magunahon na ta? Correction na. Kita lang kay magpabungol-bungol lang ta. Dili ta, tungod na din atong gikaw. Dili, oy, gigamit na siya sa Ginoo para mahinumdum ta nga dili nakaanay mo buhat niya. Di ba? Oh, inana siya nga paagi. So ang kastigo mga kaisunan, sakit. Sakit. Tinuod dili. Unsay kastigo karon sa kalibutan? COVID, di ba sakit? Bagyo mo din, sakit! Nagpasko sila, imbis magbutang sila 13 kabuok lingin, ora sila to sa lamisa, dili sila sa lamisa, tora itong salo. Ligid-ligid na itong mga, wala ko'y. Ang kastigo sa Ginoo, mga kaigsunan, ang koreksyon sa Ginoo, natong tunaan karon din sa pag-correct sa Dios. Correction sa Ginoo sa itong kinabuhi. Natong mabantayan, ngayon ini, walay kastigo nga dili sakit o dili gayud kini makalipay. Tinuod. Ha? Isa, walay kastigo nga dili sakit o dili gayud kini makalipay. Isang ko rin kataw, yes Lord, salamat ang kastigo Ginoo. Naakay malipay? Ha? Naaka? Wala oy. Wala, makapag-question pa gani ka, Lord, mong inati mo guli mo Ginoo, nalagad ta kunin mo. Pag-abot mga kaigsuonan atong di na ko katimaho, di ko katilaw lami. Una, mao gyud ang balita dito ng TV. Ang sintoma, hindi ka makaamoy, hindi ka makalasa. Mao gyud kasabot niyo ko kayo ato. Pero ang imuhang idiin imong utok, ang imong utok idalag yun mo dito, COVID yun ka. Ang samot kagkaluya, ay. Unya, di ka kasabot, igang na. Asang kumuling ko dali. Ang akong gibuhat dito mga kaisunan, at tukos gawas, magsigi ko gitar, halos usang adlaw, kantas Ginoo, nahurot naman na mo. Nahurot na akong kanta, kabaluhan akong kanta, nahurot na. Yung posturit, arita, kita duha magkanta, magka-juwit na gito ba? Kaya makablend na siya, kadugayan na mong kanta. Sige na may kanta! Huwag may lami ang trabaho, walay lami ang kinabuhi pag naanak ka na sa sakit. Nga naman, naay koreksyon. Nga akong gibalik ang Dios, nga akong gidayag ang Ginoo sa kinabuhi mga kaigsunan. Kaya nakadama, tagdagang mga programa, pinaagi anak. Dili lami, walay malipay. Walay malipay. Kung naiusa siguro din rin malipay na mga pang-corrections kinabuhi, believe you ko mo. Ang sakit, balatian, problema, mga pagsulay, mga kalisdanan, mga kagutom, mga way kwarta, way bugas, kana siya mga koreksyon na. Kanang tanan mga koreksyon na sa kinabuhi. Na sakit, bisan unsang sakita, koreksyon na sa Ginoo. Dapat dili ta manismaya. Kung dangog ta nga sa Ginoo, malipay ka, nga mga lagad gihapon sa Ginoo, bisan na dunay mga koreksyon sa kinabuhi.
Amen? Doon ay mga badlong sa Ginoo. Ato ba din padayon na ko? Apan sa kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpanton makaani sa kinabuhing matarong o malinawon. Amen? Balik ko na ko migigsunan. Okay, isa din apan sa kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpanton, pagkorek, pagkastigo, pagbadlong, unsa man ang iyang maani? Ingon sa din, makadawat sa maong pagpanton, makaani sa kinabuhing matarong o malinawon. Mauni imong makinabuhi. Salamat kaayo sa Ginoo. Nagtuo ko mga kaigsonan nga kinang kinabuhia sa pagkamatarong o malinawon nga kinabuhi ato ning masinati samtang naghulat o nagpaabot sa Ginoo. Nya akong balikon ang pagbadlog o ang koreksyon sa Ginoo kanang tanan nga mga paghitabo sa kalibutan karon usa na sa mga pagbadlog. Usahay lang kay di ta kadungog. Dili lang nato paminawon ang Dios nga nagtawag nato. Manindog ta igsoon ini nga kabuntagon ang Ginoo magapanalangin ining mensahe nga diin ato karon nga gisalod unya dituo ko higala igsoon nga kining pulong sa Ginoo aduna ni tipiganan og luna sa atong kasing-kasing. Ikaw gani ang karon dinhi. Nakasinati ba kag mga pagpanton o pagpadlong? Nasinati ba nimo ang pagpadlong sa Dios? Nasinati ba nimo ang gitawag o kastigo sa Ginoo? Kung usa ka nga nakasinati niini higala, pasalamati ang Dios. Kay naa di ay purpose, na ay katuyuan, naa kay maani. Kung say maani nimo, matarong ang kinabuhi. Matarong ang kinabuhi imong maani o malinawon nga kinabuhi. Hallelujah. Adunay peace of mind. Imansina maayo igsoon nga ang kinabuhi nga dili linaw ang imong kinabuhi, ang kinabuhi sa tao dili gani linaw, naa gyud kay sakit. Naay sakit. Nya hining oras sa igsoon. Hallelujah. I-welcome ang Dios, i-welcome ang Ginoo, i-welcome diya sa imong kasing-kasing. Atong i-welcome ang Dios, come Holy Spirit. Hallelujah. Thank you, Lord. Come, Holy Spirit, all of me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul, and every day I grow to love you more.
sa ato ang programa, ato ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Amahan na pagalagiton, salamat kayo ni nga kabuntagon. Salamat sa imong balaang Espiritu Santo. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord, nga din ikaw ni sulod sa among kasing-kasing kining orasa. Kaya naglihok ka Ginoong Dios. Salamat kamahan sa padayon ni mga pagiguban kanamo. Salamat sa mga pulong about kini sa pagkoreksyon sa among kinabuhi. I-correct minimo kung sa may dili maayo. Apan Lord God, mahimo ming makugihon, makiguan, mahimo ming buutan kanunay. Na samtang mi nagapaabot, nagahulat sa imong pagbalik, mahimo ming buutan, mahimo ming sincero, mahimo ming tinud-anon, mahimo ming Ginoong Dios nga mahigugmaon sa bisan unsa nga mga buluhaton nga in line sa Dios nun nga paagi. Salamat kanimo Amahan nga ikaw ang Dios karon nagapataliwala kanamo. Badlunga ang tanang buhat sa nautan, ang tanang buhat sa balatian, ang tanang buhat sa sipon, ubo, hilanat, labat sa ulo, kakampoy sa lawas, among gipadlong sa pangalan ni Jesus nga Nazareton nga dili makaabot, dili makapuyo sa among kinabuhi, kaya ang among kinabuhi templo nimo Ginoong Dios. In the name of Jesus. Salamat Lord nga ang amo Ginoong Dios nga kinabuhi karon nahimo nang matarong, buutan o malinawon kanunay. Akong yampo Ginoong Dios nga kining panalangin mag-aabot sa matag usa. Ingon nga imong alagad karon, imong gitagaan Ginoong Dios nini nga katungod sa pag-release sa imong panalangin nga kini mahitabo ngadto sa imong mga katawan gikan sa bata, babae, lalaki ngadto sa labing hangtong nining orasa. Spiritual blessings, material blessings, emotional blessings, mental blessings, financial blessings mahitabo kini karon sa ngalan ni Jesus nga Nazareton. Among gidawat karon ang imong panalangin nga mogsising kini, mo presence kini, mo surrounds kini, mo overtake kini, mo overflow ngadto sa imong mga katawan. Kining tanan naman kalagiton among gihalad kinatugyan diha lamang sa imong ngalan, sa ngalan ni Jesus nga Nazareton. Amen o amen.